unto me and all who labor and are burdened, and I will give you rest. For my yoke is easy, and for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. Good morning. Sorry for being late because I was assuming that will never be given a schedule in Sindangan because for the month of November I will take over in Siayan, no? Because I was requested by Father Redera. Munang naglupat yun in taong ko padulong din eh. But anyway, I still remember the story during All Souls Day. In the book which entitled The Story of the Soul. One time, a certain soul is asking the Lord that he will be spared from Hades. No? Kay saya laging kadato, wala naman siya magtagad kung sa pay maayong buhat. Para niya, importante ang fame, titles, no? Then money. Tuod man, pagkamatay niya, na-impyerno siya. Kaya wa man gid siya pagtagad. No? When Jesus is calling us to have a good relationship, no? It's all about relationship. Kana gid ang pinaka-importante nga atong hinumduman. No man is an island. We need to have or we need to build up a good relationship to each other. Unang wala man gid sa maayong relasyon, pila istorya, accompanied na siya sa angel padulong sa Hades. Pero ni-request siya sa Ginoo, Lord, can you give me a favor? Okay, what is it? Niingon man kanako ganiya nga wala ko'y maayong relasyon. Nabiya, Lord. Nabiya po ko'y natabangan. Pero nakalimot lang ko kinsa po sila. Now, pila istorya, okay. It's a deal. During the All Souls Day, from 6 a.m. to 6 p.m., kung kinsa may mga managkot dito sa imong lubnganan, panahon aning adlaw, kinahanglan nga imong tigumon ang mga malanay nga kandila gikan sa mga tao nga imong gituuhan nga nakabuild up kag maayong relasyon. Kinahanglan nga ang matunaw nga kandila makapurma kag usa ka kumkum kadako. And that would be your passport and passes to heaven. Tuod man, okay, deal. Dawat niya ang maong hanyo. Ug excited na ang maong kalag kung kinsay unang managkot. Now, to make story short, kay na-late naman ko, naabot og alas 3, wala magyud nanagkot bisag usa. Niluhod siya, ingon sa Lord, pahinumdum itong akong mga natabangan din nga mga nanga-amnesia, basin di ay makahinumdum rato sila. Unya, sa uman sa iyang ampo, good kay gidungog sa Ginoo iyang pag-ampo. Naay nanagkot usa iyang silingan ngayang natagaag tanglad. Okay. Good. Paglantaw niya, nipiyong iyang mata kay ang gigamit nga kandila, kadto ra mang tagpiso nga kandila. Nag-ampo unta to siyang mintag perdon nga kandila ang tad-on. Wala man. Tagpiso ra kay pobre man putog iyang silingan, ngayo ra ganig tanglad. Pero at least na ay murag kumingking nga tagmamiso nga kandila o paghawa sa maong tao gidali-dali dayon niya o hipos ang lanay nga kandila. Nakatigom siya julin kadako. Marble size. Now, kanang desperate na kaayo ang maong kalag. Kay nga naman, hapit naman alas 6. Julin raman yun kadako ang iyang natigom. Now, pag itsay mahimo,
Julin ragyod, marble size ragyod ang iyang gidala in front of the Lord. Lord, sorry. Kaniragi akong natigong. Lesson learned, mas maayo giti ay. Nabuhi pa mo, katong mga tao ngayong natabangan ug managkot mga niing na nga pagdalag perdon ha. Pagdalag usa ka silupin ha. Bitaw. Ang istorya sa maong kalag nagpahinumdum nato nga kung unsay atong gitisok nga mga binhi samtang buhi patani ning kalibutana, mutoy atong anihon pag-abot sa panahon. Kapuyan man ta sa pagbuhat sa mga maayong buhat ngadto sa atong isig katao, pero dili ta kahimog bargain, no? Ngadto sa Ginoo sa mga panahon nga moatubang taniya. Kay kung unsay atong gibuhat, mao nay atong gisulat sa atong libro sa kinabuhi, the book of life. Ug mao nay ukban sa Ginoo sa panahon nga moatubang taniya. Sa mga panahon ug gigayon na we fail to build up a good relationship sa ato ang isig katao. Mo siguro pud ni ang mga panahon nga God is reminding us kung doon na pa'y time nga at this point of time dili na nato dugay-dugayon, no? Maghimo tag mga paningkamot nga bisag ginagmay, no? Doing an ordinary things into an extraordinary love. Bisan gani atong pagbisita sa minteryo, pagbisita sa lubnganan, there would be always a special indulgence. But see to it that you are doing it by heart, by love. No, kay pwede raman ta nga motisok og kandila diha, halad bulak. Pero ang atong kasing-kasing dili bitaw ta kanang mulingkod ta nga mahinumdum ta sa mga maayong buhat na nahimo anang tawhana, anang ato ang mama o papa, no? Igsuon ba nga namatay? No? Remembering such things makes us grateful in the eyes of the Lord, no? Kana bang makaingon gyud ang Ginoo nga kanisa, no? By doing so, nga nanagkot, naghalad og bulak, kinasing-kasing, no? Ug mahigugmaon nga paghalad og pagbisita. Kaysa noon, no? Mag-unsa magunang kadaghan sa mga nanagkot. Pero nanagkot sila, dili dinasig ug tinukmod sa kasing-kasing nga mahigugmaon tungod kay once upon a time nag-build up ka og maayong relasyon ngadto nila. Labing importante mga igsoon, no? Kanang atong simple nga mga buhat, no? Mga simple mga buhat, bisan gani ang ordinaryong pag-atiman sa iyong anak by heart, no? With love, no? Dako kay nagmerito atubangan sa Ginoo. Munang panahon sa paghandom nato sa mga kalag sa atong mga igsoon nga nangamatay, let us think whatever their living legacy nga ilang gibilin samtang buhi pa sila. Kung dunay pwede nato nga padayonon, then good. Kung dunay pwede nato nga iampo, tungod kay doon na po sila'y mga kalapasan nga wala nila mahatagi og dakong pagtagad og kainit og pagpangga sa pagbuhat sa maong mga responsibilidad, munay gahom sa ato ang pag-ampo sa mga nangamatay. No? Tungod kay sila, dili na makaampo pa sa ilang kaugalingon. Apan kita na nahibilin, adunay dako kaayo nga tsansa, no? Dako kaayo og puruhan nga ang atong pag-ampo dawaton pa sa Ginoo aron maglimpyo sa ilang mga sala. Tulo ka butang ang ato ang inahalad sa panahon nga magbisita ta sa mga nangamatay. Kandila, bulak, ug labaw sa tanan ang atong mga pag-ampo. From November 1
to November 8, muna'y gilatid nga mga adlaw sa pagbisita nato sa sementeryo. It's not only November 1 and 2. November 1 to 8. Kana kung makaya. No? And there would be always a special indulgence. Dili lang sa namatay nga atong gibisita, kitapod nga ni bisita. No? Kitapod nga ni bisita. Provided nga niapil ta og misa, nakapangalawat ta, nakapangumpisal ta, o nakapangalawat ta. There would be always a special indulgence sa atong pagbisita. Busa, nining santos nga misa, ato manggihandom o gihalad ang ilang mga kalag, dasunan dayon nato kung wala pa ta makabisita ngadto sa ilang mga lubnganan, no? Dala-dala nato ang kandila o bulak, isip pagpadayag nga sila atong gihigugma bisag wala na sila.